So padayon ta guys. We are driving around Laguindingan Misamis Oriental. Municipality gyapon ni siya sa Miss Or. Tara padayon ta. Trees. Las mangroves guys. Unang kwan guys, Tubajon Mangroves. Okay, padayon ta sa atong Laguindingan road trip. Natin talikod sa airport guys.
Di lang ito manaog. Sila lifeguard. O, di lang ito maligo. Guys, naday ko karon diri sa Tiquianos Beach Resort, located sa Laguindingan Misamis Oriental. Ang ilang entrance is 50 pesos, ang parking free na. Pwede ra mo diri magpahangin, mga ligo. Karon kay low tide man karon, no. Wala kayo yung mga ligo. Sun check, guys. Oh. Oh. Alright. Ada. Ato, kuan. Mangroves. Coconuts. My God. Sada magpahangin dire. Kaya magkuan. Magigda-igda. Yang ambience murag Isidro Beach katong sa Initaw, Misamis Oriental. Dagan mga kuan, mga coconuts. Oh, nato yung mga cottage dito. Sila yung restaurant dito. Sir. $2,000. Caday. Alam sila may nga niya, cruise mill. Tapos ito, dagan. No overnight din sila dire, guys.